Tara. Asa na po ko ni mo dalon? Pagdali ba dito ta sa unahan? Ay, patuloy na po ko ni mo. Alangan o, nigamay na nay mo ha. Mang, niubak na raman ako, mang. Mao gani ipausab na to no, kay basig na mali ra to sila. O say ba usab, mang? Wala na biyan ni ulo, mang. Mao gani mo balik ta, kanawala imong ulo. Mang, dili na ako magpatuloy lagi ba? Sus, pagdali ko diha. Ah! Nung, naakatay pasyente karon nung? Tanawon lang, na ba? Uy, kinsa man ning duha? Dali ba? Dili lagi ko. Dali ba, magdala? Oy, Dam! Unsay problema na, Dam? Batay, mao man ni among gituli atong ni Agi o? Mo na inyong gitulik ato ni Agi? Oo nung, katong naputol ang ulo ba? Na, pandamay. Asa man ang ulo ron? Gipakaon ba yan amo sa pato nung? Pandamay, ipabalik na ron. Dok! Dok! Ipatuli na ko kusap! Dili na ko, Dok. Dinalagay ko mga ni nagtuloy sa kuha, oh. Sir, kumusta imong tuli, sir? Okay naman hinundok, pero nihubag lang. Ay, basi nakatamak ng iti. Mura, bao akong duda. Tara, tara! Ali, dire. Kastar. Dok. Ikot. Mang, Dok. Unsa may gi-maintenance ninyo ani? Kuan raman to, Dok. Latigo 1,000 raman siguro to. Ayala, ngano man inyong gipurga? Dapat bitrasin to. Tanawa lagi ba pataka-taka ra mo kapurga mo mo gipainom mo nang niubag. Ay na, mao magutong girisita ni Dok. Diba, Dok? May pinamik man to akong girisita, Dam. Namali ra siguro ka. Ay hana, pasagdi na lang na, Dok. Tulian na nag-usab. Pesa, Dok. Pesa usa man eh. Mas pagkugtuli. Anan lang jud. Relax lang. Pugi, Dam. O sige, Dok. Ayaw di mo. Sir, relax lang ha. Gunitan lang na akong panit. Awi din panit. Sige, Dok. Oh, unsa na ba na? Ayaw lagihok, sir. Relax lang. Agay. Ang wire na ipit. Bang, ayaw sigba na ba? Relax lang. Dok, nahawan na. O sige, diri na ta. Ate, unsa na nga, Dok? Sige na, Dok. Bunali na. Agay! Sus, Dam, di jud madutlan, di jud maapas. Ay na, Dok. Unsaon man nato ni Dok? Ay kabalaka, napakoy lasang pagi. Dok, kinahanglan na yun na siya gamiton, Dok. Murag ana jud, kay di naman na madutlan. Palihog kog paak. Bang, pag-andam ha. Bebe, ay gliyok ka. Agoy! Agay! Sir, utong ra, sir. Kaya ra lagi na nimo. Dok, wailin sa diha, nahiwi man gud. Nahiwi, Dok. Ayay ka na, unsa na wala niya? Na, pasensya na lang jud kay Dong. Murag nahiwi jud. Ayaw na! Tanawa, Dok! Apil ako bugan! Na, normal lang na Dong. Mudagan jud ang liki anak kay wa may linsya. Sir, hikti na lang sa nagtaybak. Ayan! Aw, reschedule na po, Dok.